Action Report! Magtukod ang Mandaue og bag-ong 257 ka kama nga City Hospital ug permanenteng 7 kandana nga Mandaue City College kun MCC Campus sud sa tulo ka tuig. Kini ang gibutyag ni Mayor Junque Uwano atol sa iyang pamahayag sa unang session sa 17th sangguniang panglungsod ubos sa pagduma ni Vice Mayor Glenn Bersede. Ang ospital nga gitawag og Mandaue City Hospital kun MCH usa ka level 2 nga public health facility itukod uban ang tabang ni Dr. Jerry Aquino, Chief of Hospital sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Matud ni Uwano nga wa pag full service public hospital ang syudad ug kinidugay na untang gikinahanglan. Bisan pa sa 7 bilyones ka pesos nga budget sa miaging tuig, mas gamay sa 1% lang ang napadung sa healthcare. Karong tuiga, 4.5 bilyones ka pesos na lang ang budget sa dakbayan. Ang MCC tukuron sa kaning North Quez Park sa Barangay Luok. Gitawag ni Uwano nga beacon of hope alang sa mga kabatan-unan. Gihisgutan usab niya nga adunay kasabutan nga ibalhin ang engineering department sa Cebu Technological University kon CTU ngadto sa Mandaue aron makahimo og academic kong hub duol sa MCC. Gitutukan usab sa mayor ang baha ilabi na sa Butuanon River ug Mahiga Creek pinagi sa pakigtabayayong sa DPWH. Nipasalig siya nga tarungon ang project implementation ug paggamit sa development funds. Giplano sab ang pagtukod og dialysis center sud sa unom ngadto sa 12 ka buwan pinagi sa PPP o public-private partnership. Gihangyo ni Uwano ang konseho sa pag-usab sa PPP code aron mapadali ang mga life-saving projects. Sa mubo nga panahon, plano sa syudad ang pagpatarong sa merkado o plaza, pagpanindot sa Pahara Park, pag-instalar og dugang suga sa kadalanan, pagkompleto sa Paknaan Sports Oval, o pag-upgrade sa Cultural and Sports Complex. Sa solid waste management, gitawag ni Uwano nga makauuwaw ang kahimtang karon sa basura ug apil pod kini nga gistudyohan aron masulbad ang pag-collect, pag-dispose ug pag-recycle sa mga basura. Gipangayo usab ni Uwano ang suporta sa konseho sa digitalization sa City Hall aron mapauswag ang serbisyo publiko ug negosyo. Kini si Idol Aiko, di kapugan sa paghatod sa unang balita. Tatak IFM Balita.